welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang, please like and subscribe. So karon guys, magluto ta og tortang parsley with cashew nuts. One ingredients, giniling na carrots, parsley, harina, bawang, sibuyas, itlog. So tuwa na siyang ihalo tanan guys. Tinanggal ko na. Bakit? There's carrots. اوكي بعدين نسوي قهوة عشان حسين راح يجي. سوي قهوة فيها في برتقال؟ لا ما في برتقال. وين ودي؟ خليه هنا معنا. إلا ودي من حق اللي برا وحتى بكون هنا. So ang parsley guys, ako asang pakuratan og ininit tubig para mahumok siya. Unsa na lang maisip mo ko guys nga luto. Kaya napulaan na puryagaba. Puryagaba lang sa mga pagkaon dali. Dahil ra jud ang atong pagkaon sa Pilipinas. So invento na lang ni. Basta dili makahilo fights.
2.5. Dagdag din. Kain na guys. Bakit 200? Kaya talaga si Lola. Ano siya eh? Kasi di ba binigyan, binigyan din tayo noon, ano pa. Ay, Okay guys. Sasawang lemon. Ketchup na halak. Lugbat ang paniudto. Dagdag ipon challenge. ay, sa'yo pwede mo palang ipunin yan. Dagdag ipon. Itatago ko nga ito, 200. Ito na naman ako. Tago mo yan pagkadating ng ano, i-ano mo na naman. Oh, ito. Kasi I-pay-in mo na naman yan. ito katotosin, ipong ko na itong 300 na ito eh. Ano yan? Marlene Andres, Arit Maria Alice daw po. Kain na, uy. Yeah, you already know. We roll.